Hi guys, may hapon sa padulong na sa among garden karon mga miog. Nag-harvest mi og batong. Karapet. Aman. Nag-harvest ko guys sa bato. Kaya ginawa ng guys. Para maka-harvest guys. Sirenda. Abot na ta sa among garden. Among banda guys. Ang banda na. Ang milon, dagko ng milon oh. Ang kampat na. Asa? Ano? Mag-harvest ito sa atong batong mga maninay kay para atong lutuon ba umapohon. Natay. Tabang guys, kaano guys mo? Sudan. Na. Ano ya? Ano? Magko ana. Natay maluto umapohon niya. Sudan. Papa man nanurok pod. Naras mo. Harvest ko apel. Pagkuan to sa imong dahon. Mag-harvest apel. Na, katuloy nag-harvest sila nila ilang ipang bira. Galing, kung bira ni ate. Bira. Pratahan nga nagrehan sineros ba? Naglag man ni naglag. Kaya wala yung natin na. Tigwang naman. Si Dongski yung nag-apil ungkuan. Si Dongski lang sa kalam nag-apil og harvest sa batong. Man, aibot yung kuan nga ikog. Itong kamatis oh. Itong kamatis guys, dako na siya. Gana di mo na. Ganun lang do ka. More than one naman ah. Say dua ka buok. 5 mo siguro na ka buok. 5 dai 5. Lapis sa babali mo ma. Naraw di. Dali mo pakita no. Nagatiso ko nila babrit nila. Unsa pa? Naraw. Oh, unsa pa na Rex? Ngawo. Magi butang ni abo no. Okay. Kan man atong garden kanang unsay maganda na. Dali ang batong ito naman sa adlaw. Oo. Dili bitong batong itanon, puti lang. Ati man muna ni may muna isprayhan. Kaya ingani yung agi-amigas iya. Di man ni pwede pod na ibaligyan nimo ingani na bangag-bangag. Ay mahalin lugar ni man, mahalin lugar ni. Naraw mo. Gahapon na benta ni harvest ba yata. Hapon Wala na na ron. harvest. Bangon ni do adlaw no. Naraw mo. Wala na harvest kagahapon, kinalintan man. Nang laba magulko kahapon guys, kaya wala siya na harvest kahapon. Kaya nato siya nasubukan. Ready? Hindi na may kusog kamot. May pa, nagdala tagkuhan. Ganyan. Ito sa namas dahon karon. Ay pa din sa ilalim. Nama, dagan kita nang. Tara. Ito, pukul. Haba. Kalisod. Na, 1, 2, 3, 4. Kaya kami lang sa batong na ibigay. Tara, oh. Isa, dua, kuno na. Aman ya. Na, kanina yun. Gamay ka di pa man sana. Kuno, isa. Ko ang gamay kisanan kay sunod wala na itong balikan. Kita kasi yun. Simulan nito nang nakuha guys oh, mong batong na. Ito ni guys, silver pa na tawag ni. Dili ko, wow. Harvest ta sa atong okra, dire na sa atong okra sa nantay okra oh. Ikaw na kapag Diba? Naiso kita man. Sa dagid manano mga maninay kay makaharvest ang ato na balik. Design nice. Makaharvest ta sa atong tinanom. Makaharvest na ta sa atong tinanom. Agay. Agay gahi kayo. Lawa tay sundang dalada. balik. So mo din itanan atong na-harvest nga okra guys. Mo din itanan among nakuha mga maninay nga batong o di ba kapin siya sa kilo. O kung amo ning paliton murag 50 ang kilo ani guys, 50 or 60 diri sa amo. Lugumayo Then napod tay okra nga nakuha. Among gipang hambin kay wala mi kuan sudlanan o di ba? Naka-harvest na ta sa atong utan. Kung skito nagbaguod sa iyahang dahon. Dong sige lang sa kalam. Silingan, amang ka silingan. Wala bali-baling silingan no. Uli na dai mi guys, sa manamig harvest among batong ug okra. So, thank you for watching. Please subscribe, like, and share my video guys. Babos bye-bye. Thank you po. See you on my next mini vlog.